pagpabarog sa imong tema. Ulit ka maglangan mga igsoon, ari na puta, no? Ari na puta igsoon sa 10 minutos nga pangutana gikan sa atong negative side, Brother Alvin Gitamundok. Brother Alvin, ready na ka bro sa 10 minutes bro cross examination? Okay, brad, Gabriel Villadeba, atong katbang karon, ready na ko. So magsugod na ko sa cross examination. First na pangutana, question na ko, Brad Darrell. Base sa Judas 1:9 nga imong gisitas, Jude chapter 1 verse 9. Mabasa ba dili letra por letra ang imong tema nga pamatud-an nga si Kristo maura naginganlan og Miguel Arcangel sumala ni nga teksto nga sitas nga usa ka sitas nimo sa 10 minutos. Usa ka sitas nimo sa 10 letra o imo lang gisabot sa mabasa letra sa letra. Yes or no? Unya categorical unya mabasa ba letra por letra? Mabasa or no? Mabasa basta dunay showdown. Mabasa basta dunay showdown. Kung akong mabasa, human ang debate, parang dito magdugay. Kay imong pangutana, mabasa ba? Ang tubag ko, mabasa kung dunay showdown. Showdown ba? Kay parang mahuman ang debate. So ang tubag ko, mabasa. Basahon ako, bahalag. Asa ko mangita ini sa hudas. Basta na showdown. Ang yung pangutana, mabasa ba? Mabasa kung doon ay showdown. Pero why showdown? Why mabasa? Natubag ang pangutana. Okay, mo address sa concern sa moderator, Darrell Amores sa moderator. Okay, go ahead. Nakoy concern kay mo challenge man si Brad Darrell atong amigo. Showdown. Kun ba Darrell kanang tema, kabalo mo ka tema diha. Mabasa man mo dang tema. Kung kanang tema di ang iyong pamatudan ba Darrell, mo ba na mabasa litra po sa Judas 1:9? Ana ako diya ka sudan mo sa bawat ba Darrell? Ang tema gyud sa Judas 1:9. Okay, daghang salamat to, daghang salamat. Mabasa tema pildi sa mabasa tema. Clarification no sa tanan nato nga mga viewers, alang sa tanan nga mga viewers, ang challenge sa showdown, no, gilabay ni brother Darrell Villanueva nga gipangutana mangod siya mga igsuon ni brother Alvin nga mabasa ba sa Jude chapter 1 verse 9 nga kanang tema ba tema, mabasa ba na kanang tema nga Lord Jesus Christ also called Michael the Archangel, no? Mao na gipangutana ni brother Alvin karon ang tubag ni brother Darrell nga mabasa kung doon ay showdown pero walay showdown dili mabasa. So ni address ato si brother Alvin nga matod pa niya dawato niya kana nga challenge basta kay ang tema gyud mismo maoy mabasa sa Jude chapter 1 verse 9 nga kung mabasa ang tema diya sa Jude chapter 1 verse 9 pildi si brother Alvin iya kuno dawaton pero og di ko mabasa pildi pud si bro Darrell Villanueva. So bro Darrell, ang gusto ni bro Alvin nga ang tema kuno basahon gyud sa Jude chapter 1 verse 9. So imong katungod bro ang pagbasa pero itug-an nimo ang imprimatur o unsa nga version sa Bible ang imo nga basahon. Ingon ni ana. So okay na mo ana pag human ani igsoon human na ra bang debate basta doon na nay mabasa, doon na nay binasahay. Kay mao may challenge. Okay, salamat Mr. Moderator. Oras sa pagbasa, oras sa pagtugaan ako kung unsa nga Biblia. Klaro? The Clear Word Bible. Jude 1:9. Ingon siya din he. In contrast this, godly men as the Lord Jesus Christ, also called Michael the Archangel. Again, Jude 1:9. In contrast to this, men and the Lord Jesus Christ, also called Michael the Archangel. Basa. Ingon siya din he.
In contrast, this godly man is the Lord Jesus Christ, also called Michael the Archangel. Again, Jude 1:9. In contrast to this man and the Lord Jesus Christ, also called Michael the Archangel. Basa. Ingon siya din he. In contrast, this godly man is the Lord Jesus Christ, also called Michael the Archangel. Again, Jude 1:9. In contrast to this man and the Lord Jesus Christ, also called Michael the Archangel. Basa.